Bagai betang. Bukan bocah. Bocah ya mah. Pecinta. Bonor ton di. Anu tanya. Mau naik na. Tani, telan tani. Nampak apa ba? Ang pai ang to tong ya. Ang orang memang lah. Nampak kalau apa? Memang lah. Apa terus tu? Noko thangja kayang ba. Apa? Mau terbaik dengan betul lah ya. Iya, ni mau terus sikit ya. Ane ke ang Bible no sikiru ang no kiriya. Ang Bible no sikiru Bible no. Pecinta. Ang Bible no sikiru Bible no. Ang no kiriya Bible no sikiru ang Bible no. Bible no kiru ang. Ang Bible no sikiru ang no kiriya. Angin pajen naya. Sultan angilak. Ang Bible no sikiru Bible. Kelang yang naja ba? Ang Bible no sikiru Bible no. Tung paling ba. Ang Jisu no kiru Jisu no. Ang no kiriya. Ang Jisu no sikiru Jisu no. Nokla mang na yuto. Ang Jisu no kiru Jisu no. Nim kung may rong na. Ang Jisu no kiru Jisu no. Makana na yo. Ang sakablang Jisu no sikiru ang no kiriya. Ang Jisu no kiru Jisu no. Jisu no kiru ang Jisu no. Ang no kiriya. Ang Jisu no sikiru Jisu no. Jisu no kiru ang Jisu no. Jisu no kiru ang Jisu no. Ang Jisu no kiru Jisu no. Bagai betang. Bukan bocah. Bocah ya mah. Pecinta. Bonor ton di. Anu tanya. Mau naik na. Tani, telan tani. Nampak apa ba? Ang pai ang to tong ya. Ang orang memang lah. Nampak kalau apa? Memang lah. Apa terus tu? Noko thangja kayang ba. Apa? Mau terbaik dengan betul lah ya. Iya, ni mau terus sikit ya. Ane ke ang Bible no sikiru ang no kiriya. Ang Bible no sikiru Bible no. Pecinta. Ang Bible no sikiru Bible no. Ang no kiriya Bible no sikiru ang Bible no. Bible no kiru ang. Ang Bible no sikiru ang no kiriya. Angin pajen naya. Sultan angilak. Ang Bible no sikiru Bible. Kelang yang naja ba? Ang Bible no sikiru Bible no. Tung paling ba. Ang Jisu no kiru Jisu no. Ang no kiriya. Ang Jisu no sikiru Jisu no. Nokla mang na yuto. Ang Jisu no kiru Jisu no. Nim kung may rong na. Ang Jisu no kiru Jisu no. Makana na yo. Ang sakablang Jisu no sikiru ang no kiriya. Ang Jisu no kiru Jisu no. Jisu no kiru ang Jisu no. Ang no kiriya. Ang Jisu no sikiru Jisu no. Jisu no kiru ang Jisu no. Jisu no kiru ang Jisu no. Ang Jisu no kiru Jisu no.